Kini ang Atraka Balita 943. Bisan wa nay budget ang medical mission sa probinsya sa Negros Oriental tungod sa nitabo nga pandemya karon nga kanunay nga gilantugian sa ato ang mga frontliner. Apan giklaro usab ni Dr. Henry Sohor ang kanhi presidente sa Negros Oriental State University ug kanhi provincial administrator o karon pangulo sa mga konsultan nga dako kayo giikatabang ang medical mission sa lawigan sa Negros Oriental aron sa pagtagad sa katawhan sa ilang panglawas. Gani ang populasyon sa probinsya sa Negros Oriental anaa kini sa 1.5 milyon ka mga katawhan o kini kinahanglan nga atimanon ang ila usab nga panglawas. Maong si Negros Oriental Governor Will Ragay Digamo nangita kinig paagi aron magpadayon ang Magdigamo Medical Mission. Sa isay pausab ni Dr. Zohor nga bisan walay pundo ang medical mission apan gipangitaan kini aron mapadayon ang Magdigamo Medical Mission sa iyang munisipalidad o syudad sa probinsya sa Negros Oriental. Ani ang pamayag ni Dr. Henry Sohor. Local. Nahanglan sa katawhan. Ang population sa Negros Oriental 1.5 million. Gakinahanglan na og galam sa panglawas. So, now and then ang lalawigan sa Negros Oriental magdalagod sa medical mission dadtuon gayud sa nakalain-laing local government units haron maabot sa probinsya sa Negros Oriental. Nagkasabot mi ni Governor Digamo when he told me that he was not given budget. Ningon jud ko, maningkamot yun ka. Daghan bitaw ta mga kahigalaan mo hatag og tambal. Then, padayon ang medical mission. Mao nga gipadayon ni Governor Digamo. Bisan og walay budget nga gikan sa pangagamhanan sa Negros Oriental. Siya mismo ang naningkamot. And that is a sign of good leadership. Sourcing is a very good skill on the part of the leader. Paningkamot asa mukuha sa mga butang nga iyang ikahatag ngadto sa iyang katawhan. Maunay gihimo ni Governor Digamo. And so katungdanan usab sa media nga klaruhon ang pagdala ngadto sa katawhan pinaagi sa kahanginan that if you love your people walay makasupak ni ana di right wa gyud makasupak ana kay mamulong man kag paagi nga madala ang grasya sa medical mission ngadto sa katawhan. Kini ang Atraka Balita 943. Si kanhi presidente sa Negros Oriental State University Dr. Henry A. Sohor eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.